Ng Diyos. Dalaygo ng Diyos sa gyapon nga kauban nato. Kay nga naman, naamat sa iyang balay. Anong giingon atong unang panahon nga gisugo si Moses. Pabuhati ko balay kay makiguban ko nila. Mananintak na karon atong hisgutan ang mga pulong sa Ginoo. Mana kung giingon sa inyo bisag gamay ra ta. Niani ta diri aron pagpangaon sa pulong sa Ginoo. Wala ang Ginoo nagpasabot nga daghan ang magsimba kaniya. Niani ta diri aron sa paghalad sa ato kagalingon sa Ginoo, di ba? Unsay giingon di Salmista David? Tapuka kadtong mga nagasaad nga magahalad sa Ginoo. Gather the people who bow to offer and sacrifice diha sa Ginoo. Kay kini ato ang pagpangalagad is sacrifice ni. Sacrifice ni ka mo na akong gingon sa inyo pagkagwapo sa kalibutan, ipagwapo sa Ginoo kalibutan. To make all things beautiful, mo na iyang gingon. Mo na ang tao sahay kung makalimot sa Ginoo, pangkalibutan na lang siya. Mo na ako gingon kaninyo nga din kinahanglan aduna tay gitawag og mga pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo mo na ang una, mo na itong kalanon. Ikadua, mo na itong suga. Nasa itong dalan nga magpaabot na sa Ginoo. Ikatulo mo ka na ang atuang kanang gitawag og naga-comfort na to. Kay maluya man ta. Kung walay mo comfort sa katao, maluyag yun ang tao. Mabito na kung si Jesus Christ, nilakaw naman, yato sa langit, apan nagpabilin siya nga nag-ingon, dili ko kamubiyaan nga, infant. Kanang walay amahan, walay inahan. Orphan, no? Kanang di kanya bayaan nga, walay amahan, walay inahan. Muna nagpadala siya comforter nga mga mo comfort na to. Ang comforter mo ang Holy Spirit nga mo guide nato. Kanang Holy Spirit mao kanang pulong sa Ginoo. Kanang pulong sa Ginoo nga tinuod. Kaysa tinuod lang ingon ni Apostol Pablo, ang mga Gentiles gi-change nila ang truth ngadto sa bakat sa lahi. Mo na daghan kay nagwali og bakat. Mana mga tao nangasaag, manang ningon ang pulong sa Ginoo gamay ra gyoy maluwas. Gani ningon si Jesus Christ paningkamuti lang ninyo kay daghay na ninguha apan dili kahimo. Manang ningon si Apostol Pablo, strive your own salvation with fear and trembling. Mao na nga paningkamutan nato ning ato kaluwasan, hapit na ra ba mo balik ang Ginoo, wa ba mo kabawa na. Kung ang inyong pagtuo do na pay 2023, 2024 mga kuan pa umalabo, pagbantay lang mo. Kaya ang pulong sa Ginoo kaniadto pa ni suwa pa ta na tawo nag-ingon na gyud nga daan nga ang Ginoo na sa pultahan. Wa pa ta na tawo. So karon ako mingon na gyud ko ninyo. Kinsa may muwali kung magwali nga di ang Ginoo hapit na mo balik. Sa ato pa laktawan lang na, pasagdan lang na nga unta nga kana gipahinumdom man sa ato. O bitaw na ningon si Apostol Pablo nga kini nga akong pagwali is a warning. Kini akong pagtudlo is a warning. Mga warning ni muna nga kinahanglan magbantay ta. Una ta mo ato sa ato ang tema. Magbasa ko sa tao pulong sa Ginoo. Sa 1 Peter chapter 5 verse 10. But the God of all grace, who hath called us unto His eternal glory by Christ Jesus, after that He suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Nga matod pa niya daw, diya sa Ginoo nga itawag og grasya, sa tanang grasya, the God of all grace, gitawag ta ngadto sa grasya o sa eternal glory
sa walay katapusang himaya, pinaagi kang Kristo Jesus, human nga mag-antos ta sa makadiyot. Kinanglan mo antos ta sa makadiyot. Kamu, siguro mo nag-antos sa makadiyot. Diba mo sanang suffer a while? Namatod pa, make you perfect. Nga, kung mag-suffer ka, nga mahimo kang hingpit. Ma-establish o makusgang ka, ma-strengthen, and masitol ka na. Pinaagi sa mag-antos kag kadiyot. Ang ba di man mo antos? Antusin niyo yung pag-anig dinhi. Kadyot lang ni, kanang ayaw na hinuna ang kalibutan ng mga kalipay, mga pagsulisuroy. Kaya abi niyo ang kaluwasan napit na, kundi nato na ko ng kaluwasan, pait kayo. Ningon gani sa strive your own. Matod pa ni Jesus Christ, nga dagay na ni kamo ta pandili makahimo. So sa matong buhaton, wala mangayot ta sa Ginoo kaluoy nga unta kita kaluyan sa Ginoo. Kaya abi nimo ang Ginoo maluoy ni atong gusto kaluoy. Ruwa mo gusto kaluoy. Mabitaw nang ngayon si Apostol Pablo sa Roma 12:1, I beseech you therefore my beloved brethren. Naghangyo gyud siya by the mercies of God. Present your body, pinaagi sa kaluoy sa Ginoo. Hangyo na to Lord, maluoy ka nga kini akong gi-present akong body dawata ni. Present your body acceptable, perfect, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Muna ang reason na to nga nangalagat ta sa Ginoo. Muna siya naghangyo ay video. Nga naman, gusto niya ma-establish ta. Muna katong pag-suffer na to, katong ako panumdum sa inyo ayaw ninyo kalimti to. Katong pagsugod sa pandemic, gi-stop na ang righteousness ato. Di ba gipaundang tanan mga nagasimba? Gipaundang tanan. Kung ano gingon dito sa Roma, sa to Roma 9, atong usbo ng Roma 9. Sa Romans chapter 9. Sa verse 28, for he will finish the work and cut it short in righteousness, because a short work will the Lord make upon the earth. Moto, dito raman tanahunong ba? Nakainungdang mo nga gipaundang tanang mga Kristohano nagsimba, wala, di ba? Wala good. Kung atong unang panahon dito sa laing lugar, gipamatay ang mga Kristohano, wala na ipagsimba, bisa sa China, gipanguha ng mga Christian. Pero wala na whole world. Pero katong pandemic, tanan jud, di ba? Di gito na to malalis. Mao bitaw tong pag-abot, pagkitabo ato kining bersikuluhan ni ako gyud ning nabasahan. Mao ning gihatag sa Ginoo nga nakaingon ko Lord nganong mahitabo man ni? Naisulat ba niya? Mo ito, nabasahan ako din eh. Ingon pa ni Pablo sa Roma chapter 9 verse 28, for he will finish the work. Ay, iya magong humanon ang iyang bulaton. Matod pa ni Apostol Pablo nga din ang plano ni Jesus Christ. Cut it short in righteousness. Putlo niya ang gamayng pagkamatarong. Kaning pagsimba, pagkamatarong man eh. Maubita na gusto sa Ginoo nga yani si Jesus Christ. Seek first the kingdom of God and His righteousness. Kanang ato ang pagsimba, kanang pagkamatarong ba? Sugutan ka ng pagkamatarong kay kanang mo pagsimba, tarong ba na? Sa unsang pagi, tarong na, righteous na. Kaya ang mga Hudiyo sa tinuod lang, nagbuhat sila sa ilang kagalingong pagkamatarong. Because a short work, while the Lord make you upon the earth. Kaya ang Ginoo manggod, maghimo o gamayng buluhaton. Walang giingon niya din sa 1 Peter, ingon pa ni Pedro, who hath called us unto His eternal glory by Christ Jesus, after that He suffer a while. So sugod ato, mag-suffer na to, unsa, mga lagad yung tagmaayo sa Ginoo, kay pahinumdom man to. Ang ikadua na, pag magsugod na ang gira,
Dili naguta malimba ini. Kay short naman, short. Gikat off naman, nahuman na. Nga matod pa niya, away. Make you. Kanang gamay lang unta nga iyang giputol. Mo nang unta mubuhat sa imo og perfect. Diya na ka maghingpit. Diya na ka mag-establish. Kinanglan ma-establisar na ka ato. Kinanglan maligo na ka ana. Karon dili na ingon pariha lang gyapon ato na baliwala lang gyapon. Kabaw ba mo nga na-establisar na mo? Abi naman sa tinuod, kung di mo mabasahan, di ni blind ang tao. Kung way magbasa, kung way makadungog, kung kamo nakadungog man karon because kamo, manang gingon, iya mo unta sa Ginoo, iya unta, kung mo padayon mo, kung dili, kay nagprapisi man, nga sa uling adlaw, na amang gimubiya, manang pahinumdum na ko sa inyo, pangayo agit sa Ginoo, nga unta, dili kanya itugot, nga, mawala ka sa iyang tiil, kay siya raway nagtuklod sa tao, nga ikaw karon nangalagad pa ka, didawat pa ka, pero kabalo ang Ginoo sa uling adlaw, ikaw gayod mo traidor, para ni Judas, gipili si Judas, kabalo ang Ginoo nga kana, gipili na niya aron traidor sa iya. Pero wato gani, si King Saul, before si David, before si Solomon, gipili siya nga unang hari sa Israel. Pero kabaw ang Ginoo nga din, inikatiguang niya, inikauman sa iyang paghari, mamatay siya, unfaithful. Di siya matinudanon. Mo na nga ang Ginoo nahibaw sa ato ang ugma. Mo nang maningkamot yun ta. Nga mo na iyang giingon, kung magsapir man ta away, inanglan mahimot ang perfect, established, strengthened, and settled. Masitol na ba? Wala yung gingon din sa Deuteronomy kaniadto pa. Atong unang panahon sa Deuteronomy chapter 28 verse 9. Ingon pa ang Ginoo, the Lord shall establish thee a holy people as he hath served unto thee. Ingon nga saan niya kanila, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God and walk in his ways. I-establisan niya ang tao, mag-establishar siya og tao ang Ginoo. Magpabarog ba? Magtukod ba? Magbuwat ba? Mo atong ningon si Jesus Christ, si Peter, unang pagtukod, i-establish niya sa unsang paagi. I will build my church upon this rock. Ang karon ikaw na build na ba ka? Diya sa rock, as Jesus is the rock. Sa bato or ang foundation diya sa apostle and the prophet prophesy o kanang pulong ya kita mapundar nga unsay hinungdan nganong nagsimba ta tungod ining pulong nga gisugo sa Ginoo atong nabati nga mao kani ang nagiya mo na ang ato ang pundasyon mo na ang dapat ma-establish sa ato maligon ta kay dunay umalabot nga dakong kagubot ang Ginoo na gani nag-ingon there will be a great si Jesus mismo nag-ingon great tribulation since the world began. Sukad, pagtukod, pagsugod sa kalibutan will happen at mahitabo yun na. Kung dili na mahitabo, pag-usab, pangutan mo na ito ang Ginoo sa mga mauna na ato ang i-search rin sa pulong sa Ginoo. Mawabita na nga gikinanglang nga kita, ma-establisher na. Kaya ang Ginoo kaniadto pa sa Deuteronomy, establish thee a holy people as he hath sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, and walk in his way, kung maglakaw ka sa iyang dalan. So karon mingong gyud ko kaninyo, we must be established. Inanglan ma-establisher ta, dili ta ingon nga kay Kristohano ta establisher na ta. Kabaw ba mo nganong si Kristo nagpakamatay? Napaginaog, nakuan nako ba? Dili lang pag-abuli sa kamatayon nato, kundili kanang pag o basta naapay giingon, mabasa na to na kay ihanay ko manin ninyo. Naapay gipadayag ingon ni Apostol Pablo nganong si Jesus Christ gipadala dire. Ngano daw? Kay siya nagpakamatay kay pagluwas dili sa ako dili lang
Uldo siya nagpakamatay alang sa tanang tao. Ay ilang mga sala, ilang ipakamatyan. Pero katong mga tao nga wakabaw, giunsa sila pagluwas, what will abot? Munang kinanglan magtuon jud ta about sa knowledge sa Dios. Muna yung gingon, we must be established. Kabaw mo anang establish? Ana establish ang sitol parehara na. Mo bitaw nang maghingpit ka aron ma-establishar ka, magligon ka aron masitol ka. Kay kung luya ka, di gyud ka masitol. Manang gingon ang sitol is establish, ingon pa sa dictionary, to make firm or stable. Himuon kang nagbarog, to bring into existence. Kanang na-pound ka ba? Pound o napundar nga magpabilin ka, dalog ka ngadto sa pagpadayon. Mo ni establish. Put on to firm basis. Ibutang yung ka nga diin. Ikaw gayud ang gisit up. To put beyond doubt. Ibutang yung ka nga diya sa mga pagduwa-duwa nimo mo na establish. Tanang tao karon nagduwa-duwa pa man. Sa tinuod lang nagduwa-duwa pa man siguro ang tao kamo. Amot lang kung magduwa-duwa pa mo. Unsa inyong gipaabot? Rapture or twinkling of an eye? Dagay nagwalig rapture, pero wala na sa Bible. Nga atong pabuton ang rapture, bisag kay na mo abot Great Tribulation. Sa tinuod lang, di ka rapturon, dili ka ilisan og spiritual body. Kanang kuan na lang gud kanang logic na lang ba? Kung saan pag-rapture mo, di ka mailisan. Kaya kay doon na may gingon ni Apostol Pablo, dili makasulod ang flesh and blood inherit in the kingdom of God unless i-change siya. Nga ang body ni mga corruptible into incorruptible. Unya, ma-change na in the twinkling of an eye. Mabita ng gingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5. Nga we are waiting for the building, spiritual building nga gikan sa langit nga dili binuhat og kamot. Unang gingon, kung dili ang Ginoo mo na ang iilis sa tuwa. Mo na kinahanglan ma-establishar una ta ilisan. Kung kita pagyud mo to akong giwali tumiaging Domingo ninyo nga si Jesus Christ mo balik niya dawaton ta sa pagdawat sa tuwa wa pagayt na establishar. Sa pag-rapture sa tuwa pagganit na change. Sa pag-change nato nga dili man ta napundar, dili man ta ang gitukuran ining bato. Although church ta sa atong nahuna, pero dili man dahil sa bato. Wala yang gingon dinhi. To put beyond the doubt, i-prove yung ka, nga dili, wala ka nagduwa-duha. Muna ang establish, meaning sa establish. Ingon pa niya dito sa Deuteronomy. Ang Deuteronomy chapter 7, verse 6 to 9. Iyang gipili daw ang mga tao katong unang panahon. Giingnan niya mga tao ng Israelites ha? Sa verse 6. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. Verse 7. The Lord did not set his love upon you. Wala daw niya gisit ang gugma diya kaninyo, nor choose you, ni wala mo piliya, because ye have more in number than any people, tungod kay kamu daghan, because ye were more in number than any people, for we were a few ways of all people. Gipili mo, gihigugma mo kay kamu gamay ra. Verse 8, because the Lord loved you, tungod kay ang Ginoo nahigugma ninyo, and because He would keep the oath which He had sworn unto your father. Kay iyang bantayan katong iyang gisaad nga panaad ngadto sa inyong mga amahan. At the Lord brought you out with a mighty hands, ug ang Ginoo nagpagawas kaninyo sa dakong niyang kamot.
and redeem you out of the house of bondage. Gilukat mo ngadto sa balay sa mga pagkaulipon, from the hands of Pharaoh, king of Egypt. Diya sa kamot ni Pharaoh nga hari sa Egypto. Sa verse 9, know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him and keep His commandments to 1,000 generation. Tanan mga tao, tanan generation, kung doon na pa may matao, ang Ginoo nag-keep of mercy. Sa generation nga, sa may ang gingon nga generation, tanan, although generation kanang wa pa matao ba, wala na siya nagtukoy nga ata mo nga generasyon nga mga Hudiyo, mga Gentile, mga Buddhist, mga kuwanan, wala siya nagtukoy, basta generation lang. Generation nga with them that love Him, kadtong nahigugma kaniya and keep His commandment, ug kadtong nagbantay sa iyang mga sugo. Ug wa day kay nagbantay sa iyang sugo, himuon day kanyang people. Mabita nang magbantay ka sa sugo sa Ginoo. Gipilit niya, ingon pa niya sa 1 Peter, kay Gentiles man ta. Mo na ning giingon ni Peter, the disciples of Jesus Christ. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light. Muna yung gingon, apan kamo ang mga pinili nga henerasyon, mga royal priest o priesthood, mga parianon magdugo, a holy nation, mga balaan, mga nasod, a peculiar people, mga special ba, that ye should show forth the praises, nga kamo gayon mo ipakita sa mga pagdaig of Him who hath called us. Kaniya nga nagtawag nimo, you out of darkness into His marvelous light, ngadto sa kangit-ngit og sa matahom niyang kahayag. Sa verse 10, which in time past were not a people of God, but now the people of God. Atong una, sa labayng panahon, dili ta people sa Ginoo, pero karon people naman ta sa Ginoo, which had not obtained mercy. Nga wa ta nakadawat og mercy atong una, kay sila ra. But now have obtained. O, labi na nga karon kita nakabato na tao kaluoy sa Ginoo, di ba? Pinaagi kang Jesus Christ. So, sa pagi nga kita kagitunggi kaluyan ni Jesus Christ, kanang tao dili oy. Niadto lang iya ang gustong kaluyan. O, so, I mercy of whom I have. Ang iya daw mercy ngadto sa gusto niya lang kaluyan. O bitaw na nga kita ningon ang pulong sa Ginoo, murag katulog ko ka sentence nga sa New Testament ug sa Old Testament nga matud pa niya, offering and sacrifice ye did not desire. Giingan sa mga propeta ang Ginoo, kay ang Ginoo daw wala nag-desire ng offering and sacrifice, but mercy, di ba? Ang gusto gyud sa Ginoo mercy kanang mga tao nga naghangyo kaluoy. Kay kung ang Ginoo maluluyon man, dili tanan tao kato lang gusto. Mobita to kanang mga laga, those who are willing. Kung di ka day willing, kung willing ka, kinahanglan freedom ka. Free ka ba? Kung willing ka, kinahanglan volunteer ng imo, wala yung nagbuot, imuwara na. Kung willing ka, kinahanglan manaad ka. Willing ka, di ka manaad. Mobita nang giingon sa ni Jesus Christ sa John chapter 4, verse 49 na siguro to. You search the scripture because there is eternal life. Sa 40 day o 42 day, no? But you are not willing to have it. Dili lang mo gusto nga makabato na ng eternal life sa tinuod lang. Mga tao, tanawa, muuyon lang sila, it is appointed unto man wants to die.
Kaya di makawiling og life. Wala yung gingon dito. Sa 2 Peter chapter 1 verse 12, ingon pa ni Peter wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though ye know them, and be established in the presence of truth. Wala dili gyud siya magpasagad sa ato kanunay nga painumduman jud kaniya nining butangan ni nga kinahanglan ma-establisher ta nining present truth, nining tinuod jud. Kanang tinuod lahira nang magwali kag pulong. Sa tinuod lang ang magwali dapat word of truth. Kaya ikaw pa niya dito sa Roma chapter 1 verse 25, they change truth into life. Gi-cambio ba nila, yung ni Apostol Pablo, ang kamaturan nito sa lie, sige na lagwali, pero bakat kaya bakat man ang magpaabot ang rapture? Kung doon na may rapture, kinahanglan ilisan sa ta. Aron dito madlok ining Great Tribulation, sa una lang, may nagingon nga, pag-abot sa Great Tribulation, tuwa ka sa langit, tuwa ka, papagay na katog langit. Nasoy kauban ron pastura, mag-goal ko, kung magilak ko ka ng, pero wag it sila knowledge ba? Sige gingon nga, si pastura, tuwa na gyud sa langit. Tuwa na gyud atong kauban sa langit. Sige, tuwa na sa langit. Waday mo kabasa ng gingon ni Jesus Christ na inungutan na siya sa diha nga ang tao mamatay. Magtutudlo sa padulong ang tao mamatay. Si Jesus Christ mismo gisultihan. Motong gisampol ni Jesus Christ si Lazaro ug ang dato. Si Lazaro isa ka kabos nga magkaon nag marsol. Mumho. Sa diha magkumbira ang dato. Mamunit lang siya kanang nangahulog. Unya, matod pa ni Jesus Christ, sa diya nangamatay silang duha, ang dato tuwa sa little shore. Kung sa'yo gibuhat nga dito, mismo si Jesus Christ, kaya gipangutan na siya, asa man ang tao kung mamatay, tuwa sa gamayng imperno. Nagunsa, nangaon po, nagantos. O gani, naghangyo to sila, abin mo ka nga sa mga imperno nga nangamatay. Matagabalo kung kinsituan dito. Naghangyo sila kang Abraham kung mahimo walihan to ilang mga igsoon, mga brother, mga sister. Mamaligin ni Jesus Christ, ang istorya ni Jesus Christ, di ay bakat nila. May pangutana, ingon ni Jesus Christ, tuwa sa little shore ang dato. Naghangyo siya, Father Abraham kung mahimo. Ano inyong tudlo, tang tudlo ni Lazaro itunlod sa tubig, aron ipatulo sa kundila, kahit perting inita dili. Kasi tubag ni Abraham, dili na pwede kaya na nakauwang. Matod pa niya, Father Abraham, kung mahimo, walihan to ako mga igsuon. Kaya di ko gusto mo ani, mismo itong dato ha. Di ko gusto sila na mag-antos po sila sa kuha. Kaya mo ito ilang gidagatan. Kasi ingon ni Abraham, dili na pwede. Matod pa ni Father Abraham, tuwa na dito si Moses. Kung di sila mutuo Moses, awa na po mahimo. Matod pa sa tato, kananggikan yun diri. Madlok magitag multo. Madlok maganit ang mga unsa mga pugpan, taong dautan. Nagikan sa impirno pag yun, agumuwali. O sa may gingon ni Jesus Christ. Si Lazaro tuwa sa bosom of Abraham. Unsa man ang bosom of Abraham? Sa bakano? Naasa sa bakan, gisabak ni Abraham. Dako siguro si Abraham, kaya dagamay na namatay. Mamatod pa iyan si Ginoo. Ingon Jesus Christ, nasa buso, nasa sabakan ni Abraham ang mga tao. Kaya nga naman, wak pa may nakatug langit, di pa man ta mga tuglangit, kaya wak pa may white throne judgment. Musit pa gani si Jesus Christ of judgment seat of Christ nga within 1,000 years, magpuyo patadis kalibutan. Pagwa po ng 1,000 years, nga kita din sa kalibutan karong nawa pa si Jesus Christ, tag-60 lang ta. Tag-70, tag-80, tag-100. Kung sa pagka ng 1,000 years, mo na gingon sa Bible, mo na i-reveal, mo na ato ang paningkamutan kay kung sa mga ganyan niya itong kinabuhi kalibutan nga naatay mga kagulanan, mo nang mag-apunta sa Ginoo rulipayon ta. How much more nga kauban na ginato si Jesus Christ. That is everlasting glory.
everlasting rejoicing, everlasting righteousness. Mo na yung gingon mga crown nga i-crown ni Jesus Christ sa mga tao nga nakalampos, naka-overcome by faith. Mo na ang present truth nga gusto ingo pa ni Peter, wa siya nag-negligent to put you always in remembrance. Nagpahinumdum siya kanunay niinig butanga nga kinahanglan ma-establishar ta niinig present truth. Truth ang importante, dili lang katag patakatagwali dili niya, dili day truth. Pabita na ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth, John chapter 8, verse 32, if ye shall know the truth shall set you free. Makagabatong kag kagawasan unya unsa may kamatuoran. Kabalo day mo sa kamatuoran. Kisa may nagwali ninyo sa kamatuoran, sa ila gani nawala na ang kamatuoran. Ang kamatuoran ni depart na sa ilaha. Sa ato karon naabay nagsultig kamatuoran. Si Jesus Christ nagsultig kamatuoran gilansang hinud sa krus. Manang ningon si Apostol Pablo, pag musultig kag kamatuoran, dagang kay kaaway. Mo na nga dito sa Old Testament prophesy na nga there is no valiant to tell the truth. Wala na isog musultig kamatuoran. Wala na imingon nga ang mga nangalagad sa Ginoo nga tunay dili mamatay. Di ba? Wala naman. Munang ako lang. Sa sige na kong basa, dili pwede nga dili na ko nisulti ninyo. Si Jesus Christ ni anhid dinhi nagpakamatay alang ninyo aron dili ta mamatay. Mo man na iyang tuyo. Nagdala siya life. The wages of sin is death. But the gift of the Holy Spirit through Jesus Christ is life. Wala ningon siya, I am the way, the truth, and the life. Wala, nawala ang kamaturan. Wala ningon na lang, kung mahibaw mo sa kamaturan, mo na yung muhatag inyong kagawasan. Kung di mo kabaw kamaturan, kung sa manin mga wali, mga pulong na nasa Ginoo. Kung sa gingon ni Solomon, sa mga magwawali, pulong ba din iwali? Kamatuoran. Dili lang kay pulong. Ecclesiastes chapter 12. Verse 10. Ingon pa niya diri si Solomon sa chapter 12 verse 10. Ecclesiastes. The preacher sought to find out acceptable words. Kay dunay mga dili acceptable words. Sabi nimo, sample ako sa inyo. Dili na acceptable words. Kanang mingon pag-abot sa Great Tribulation, i-rapture ta. Dili na acceptable sa kuha. Ngano man, human day, asa matay butang, kanang rapture ta sa ibutang. Sa panganod daw. Nangutan ako sa nagsultian na, pila ta ka tuig dito. Kung kano sa ang Great Tribulation rin, mao sa datong gipuyan, asa makita nga sa clouds, kung unsa ang gidaghanon di o sa tuig diri. Naa ba? Wala. O dili acceptable na. O bitaw nangon nga makita din mo sa pulong sa Ginoo nga magpuyot ta sa clouds. Lalima ka kana ang clouds, kaduol ang clouds. Do di ba? Clouds. Kaduol ang clouds. Ginaka ang magaling ng 9 clouds. O cloud 9. Mga clouds, makita na ito na kung magdagkong na. Kunya diha tayo butang. Ang missile, bulampas tumanggani siguro, wabot mangganig mo ang rocket. Kung butangan to, bomba tong rocket, missile na. E parehara man na sila porma. Diigo lang yapon ta kay ang kaaway, ang Gentile, magari dire, ang iyang gugdon, ang mga Kristiyano man, ang mga Kristiyano nasa, igo, manay gingon dili acceptable words. Ikadua, that which was written was upright. Ang preacher mangita na og maayong pulong, acceptable, og kanang what is written upright. Kung sa'yo na isulat diya straight by straight, upright, tama. Ikatulo, and that which was even the words of truth. Huwag ka ng pulong sa kamatuoran. Muna nga ito ang pagpangalagad rin. Sa may purpose sa ito pagpangalagad ang kamatuoran. Aron dili tam mamatay. Kay kapoy ang naman. Kristuhan mo ito. Mga matay ng Japon.
Kung ang Ginoo nagingon appointed ang tao, mamatay ka sa unya, niya man siya diri aron i-appoint ngadto sa eternal life. Gusto day kag appointed mamatay, lalim kang ang pulo sa Ginoo nagsulti. Death is destruction. Kalaglagan ng kamatayon, niya gusto mo. Ba't pa din lang ito mga lagad? Walay pulo sa itong pagkakristohanon kung di ta magsulti o tinuod. Muna ang preacher. Gani sa verse 11 ha, ingon pa ni Solomon, gidugang niya, the word of the wise are the goods, as a goods. Anong mga goods ba? Kan goods. Mga goods, mga maayong nga. And as a nails, fastened by the masters as symbols. Kanang lansang, nga gilubong gud si panday, kanang nagasimbol og balay, master nga nagasimbol. Which are given from one shepherd, gihatag lang na sa ka-shepherd, kung kinsa inyong shepherd, wanang gingon sa Jeremiah chapter 3 verse 15, I'll give you a shepherd according to my heart, which is to feed you with knowledge and understanding. Usa lang gyud ka pastor dapat ang inyong paminawon. Kay dili man tanang parehang pastor gitagaan managasa sa Ginoo ng mga pastor, basig lahi ang interpretation. Wala pareha mong interpretation. Dili man pud lahi akong interpretation. Kung sa ila lahi, pero dili sa Bible dili lahi kay mao man akong gibaliw. Matod pa niya and further bisan ana, by this, my son, be admonished, and making many books, there is no end. And much study is a weariness of the flesh. Muna yung gingon, kanang mag-study ka, budlay ko kayo. Mabito ng kadagabi, mag-study ko, kung naanak ko yung lugar. Kung wa, ito ko sa bukid, maningkamot ko. Muna ang bot pasabot sa mga preacher, nga dili ta makapasagad og wali, kung dili kanang iwali gyud kanang word of truth. Muna kung gingon sa inyo, ang tinuod yun, ang ginuhapit na mubalik. O bitaw dito niagi na ang pandemya, cut it short to sa iyang work, gamay na lang. Nya samtang nagsapir ta sa makadyot, pagantos puta sa makadyot, ang bot pasabot nga no magantos man ta sa makadyot. Kanang ngayon na paglipay-lipay ba, paningkamot nag-anhi diri. Ay ang paglangay-langay, paningkamot ng ani sa tinuod lang no. Kanang twinkling at anay lisod man gud nakay kulod, lisod gud i-explain imong pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang kinahanglan gayud makumpleto ta. Kung sa gingon sa Philippians 1:6, being confident of these very things, if you began in the work of the Lord, be complete until the coming of Jesus Christ. Nga, ang so pagkakumpleto na to. Mao na nga di siya gusto magbaliwala pagpahinumdom kanunay mo pa ni Peter, negligent. Nagbaliwala lang, kung dili nagapahinumdom siya aron kita ma-establisar. Ang 1 Peter chapter 5 verse 7 to 10, ingon pa niya, casting all your cares upon Him, for He cared for you. Verse 8, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, is a roaring lion, walking about seeking whom he may devour. Mo na ang atoang kaaway, mo na ang atong itugyan ang tanan atong kabalaka. Basig lumsan ta sa kabalaka ni kalibutan na, kay matod pa ni Jesus Christ ang tunokon o kasing-kasing na lumsan sa kalipayan ni ining kalibutan. Mao na nga kung doon naman kay mga panghupaw, mga care sa imong kinabuhi, wala na yung nag-care sa imong kinabuhi, nagpatuyang ka na lang diri, ang pulong sa Ginoo, ingon pa ni Peter, casting all your care. Nga naman, kay mo care siya sa tuwa. Mao nang ningon sa, be sober, be vigilant, because your adversary, kaaway na to ba, the devil, as a roaring lion, walk about, naglakaw-lakaw na, seeking whom he may devour. Nangita nagtukbunon, hantod pa. Manang gingon ko sa basketball pa, bisan pa sa 3 seconds, 3 minutes. Kung ang NBA players makakuha pa na sila sa mga 3 seconds na lang,
Makasyat pa na sila, mudaog pa na sila, basta na 3 seconds. Muna si Satanas. Bisa pag 3 seconds na lang muna, mo twinkling of an eye, pwede pa ka makuha. O ito nang be sober, be vigilant. Aron ang ikaw makabantay, ma-active ka kung sa imong buhaton. Ang Ginoo nang bahala. Iatag ka na ng sa Ginoo. Kung saan pag-atag ka sa Ginoo, Lord, ikaw nang bahala, buhaton ako tanan ni mong pulong. Mabita na kung saan pagsalig na to sa Ginoo. Buhata yan sugo, kay siya nang bahala. Kung sa imong gusto, bisan pa ang desire sa imong kasing-kasing. Kung giingon ni David sa chapter 20, the desire of your heart will be granted. If, basahan na ninyong Psalm chapter 20, sugod ka sa 1 hangtod sa 5. Muna na ang giingon sa Ginoo, ingon pa ni David. Kung nakakadiha sa balay sa Ginoo, niya mugawas ka, ipadala niya ang tabang, kay nga naman, na-remember ang Ginoo sa imo, nga ikaw naghalad. Ingon pa ni David, kay kung wa ka naghalad, asa ka dito, pasagdan ng ka sa Ginoo. Muna ang kinabuhi sa mga tao ng alagad. Muna ang magbantay ta. Muna ang niingon siya dito sa verse 9, whom resist, steadfast in the faith, knowing that the same affliction are accomplished in your brethren that are in the world. Muna ang pagpabilin yun mo sa pagbarog, just pagtuo, na kinanglan may bawo mo sa mga pag-antos kanahuman sa itong mga kaigsunan dis kalibutan. Sa verse 10, but the God of all grace had called us into eternal glory by Christ Jesus. After that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Muna na, kinahanglan, aron masitol sa atong ihatag sa Ginoong tanan. Pagsimba mo, bahala ng ginawa ninyo ang trabaho. Suplayan lagi mo, dili lagi mo pakabuson. Be content lang sa Hebrews chapter 5 verse chapter 13 verse 5. Be not covetousness. Kanang imong trabaho, kanang imong negosyo, ayaw trabahoan na kay pinaagi sa imong covetousness. Kanang kaibog nimo ba kang gusto pa ka madato, gusto pa. Gamay na lang panahon. Pag-suffer pod. Kung sa may dangatan ni mo anang, mo ato pa ko dito, mulakaw pa ko dito. O pagampo sa Ginoo, if God permit, if God's will. Mo nagingon diya sa James chapter 4, verse 14. Buhatan na, kung magnegosyo man ka dito, tingnan ang Ginoo, Lord, kung i-permit nimo. Kung di nimo i-permit, ay, yaw lang. Kaya, lisod na kayo Ginoo. Mo nang gingon, be content what you have. For I will not leave you nor forsake you. Sa diya nga maabot ang dagkong problema. Kaya nga naman, ay kontento man ka, be content. Be not covetousness, but be content what you have. Kaya mo na giingon sa Ginoo, I will not leave you nor forsake you. Mo na ang atong kaaway is a roaring life. Mo na nga kumpiyansa lang mo karon ng alagad mo. Pero wa ka mo kabalo nga atong kaaway. Ako, bisan na akong pagpangalagad, pag minabuhin ako, dagang yung kaaway. Wa lang ako sulti ninyo, pero wanang giingon, Lord, bisan pa. Nining tanang problema nga nidangat na ko, salig yung kunimo. Unang huingong ganay ko, bisan pagtagaan ko ni mo 1 million, Lord, delegate ko, magpadani. Kung yatag o, saan ko manabi? Kung saan ko man daw na, hahapit na mo balik ang Ginoo. Makakuha man na sa tuang, because kanang mga butang diri sa kalibutan, that is the creation of God. Manang lingon sa Apostol Pablo, ang tao daw nag-worship by the creation, not by the Creator. Karon iyang giwali ni Apostol Pablo. Mabita na nga kaya ang atong kaaway like a roaring lion, unsa iyang giingon dito sa Ephesians chapter 6 verse 10 and 17. Put on the whole armor of God. Kanang armor sa Ginoo ato ibutang. Usa man ang armor sa Ginoo, kanang kamatuoran, kanang pagkamatarong, kanang pulong of peace, faith, salvation, the word of God.
Put on the whole armor of God. The lion's gird is truth. Kanang imong ibakos ng kamaturan, nga naa kay kamaturan ba? Kanang breastplate. Kanang imong bulletproof righteousness. Kung ikaw nagbuhat og mga righteousness, dili na gyud ka madutlan. Ang problema na kung kabaw ka unsa ng mga righteousness work. Kanang pagsimba, yung unta righteousness na. Ang problema lang, yung sa nimo pagsimba, aron mahimo ng righteousness. Kay kung dili gani na mao, nga kung magsimba ka, dili gani na mao, unrighteousness na. Sama sa mga Hudiyo ba, unrighteousness ang ilang pagbuhat sa pagpangalagad sa Ginoo. Faith. Kanang faith should or shoes. Kanang imuhang tiil ba, sa pinana, sa sapatos, nga adunay gospel of peace. Kana ganing gitawag og maayong balita nga sa kalinaw ba, nga nabalitaan ka sa maayong kalinaw nga dili ka lang dapat magproblema. Munang gingon, let not your be troubled. Kay ngano man naa kay gospel of peace nga mao si Jesus Christ. Naghatag ka nato maayong balita sa kalinaw nga ngano mang maghadlok pamantad sa kalibutan, naa naman si Jesus Christ. Salig lang daw sa amahan, o salig lang daw kang Jesus Christ kay sa amahan daw niya daghang kay puloy-anan. Muadto siya mangandam para nimo nya unsa may imong giproblemahan diri? Puloy-anan. Mo bitaw nang ningon siya before siya nagingon seek first the kingdom of God, kay ngano man naibaw na siya sa mga gikinahanglan sa mga hintel yang gingon na mga puloy-anan, pagkaon, sininay, limnon, kalanon. Muna ningon siya, ayan na mo pag-uulan na. Unahan ninyong kingdom. And all these things will be added or shall be added unto you. Muna ang pasabot nga din. Put on the whole armor of God, ang kamaturan, ang pagkamatarong, o ang kalinaw. Nga din ikaw, nahimong Kristohanon, nyawa kay kalinaw. Sige kaya po ko suma kong buhaton. Siguro ang mga tao karon wala lang, nagpaabot lang sa balita kung moabot ng 666. Wa gyud sila kabalo. Wala nga kamo kabalo na mo sa may inyong hibawan. Ani mo diri kay ang Ginoo before moabot ang Great Tribulation. Mag-pour out siya og Holy Spirit. Nga kini atong lawas i-change gyud na. Mao na gingon sa 2 Corinthians chapter 5. Mao na atong gigrown diri nganong naghangyo ta sa Ginoo nga unta may lisan nanta. Wa man ta nag-antos ngadto sa Ehipto, sila may nag-antos, mo na ilang groaning. Kita ang groaning nato nga kini atong lawas mailisan lang. Aron di na ta mahadlok ang kamatayon nga there will be a great tribulation. Mo nang helmet of salvation, kinahanglan kay balo na ta sa salvation. Dili ingon nga pagdawat pagtuo nato ni Kristo, luwas na ta. Abi nimo nganong ni ani si Kristo diri? About salvation, pero dili ingon nga luwas na ka about lang salvation. Gani ang iyang ikaduhang balik ha. Sa tinuod lang ang pag-ani ni Kristo about sin, permero niyang anhi. Pero ang ikaduha niyang balik is about salvation. So, wa pa ka naluwas, tudluan pa ka aron maluwas ka sa uling adlaw kay ang kaluwasan. Doon na may tulo ka klaseng kaluwasan, the present, the past, and the future. 2 Corinthians chapter 1 verse 10. Wala gikinahanglan gayon ang salvation, the word of God, which is the Holy Spirit. Kanang pulong sa Ginoo, kinahanglan bation na nimo. Kung dili na nimo bation, awa gyud. Wa kay armor. Walang the armor of God. Mo na atong weapon. The armor of God is our weapon. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. For the weapon of our warfare are not carnal, dili worldly, but mighty through God to the pulling down of His stronghold. So may stronghold sa tuwabi. Dili ni carnal, dili ni unod-nun, dili ni kalibutanon, dili ni materials. Stronghold, casting down imagination and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to obedience of Christ. Unsa daw niya ato ang gitawag og stronghold, pulling down, makabuntog ining stronghold nato, kanang stronghold nato, kanang atong hula ba, say di mo muto sa magwawali, kay ngano man mas bright pa mo. Mao na igi
bungkag ining spiritual weapon sa pulong. Kung sa iyang gibungkag, casting down the imagination and every high things that exalted itself, katong nagpataas sa iyang kagalingon, ginabungkag to, pinagi ning pulong, mao ni atong weapon, mao ni ang gibungkag sa atong kinabuhi, ang atong kalaban, ato namang kagalingon. Sabi niyo mo, sa kalaban nato, kalaban sa atong kalag, kaibog. Manang ningon siya, adunay gugut sa atong kagalingon. Gira ba? Ang gira sa atong pagpangalagad sa atong kagalingon. Kaya kita, isog ra kayo, mga arrogant kayo, mga high kwan kayo, itself, imagination, mingon, bright pa ko sa imo ha. Ako, hindi man ko bright, pero pinaagi sa pulong sa Ginoo. Manang gingon, nakabasa ka ini. Kung bright ka, wa ka gamita sa Ginoo. May gingon ni Apostol Pablo, gipili niya ang mga walay kaalam. Bisa pag unsa ka ka-bright, magdala kag pulong sa Ginoo, sa tinuod lang. Mao na dapat lang magpaubos na lang ka. Kaya ang weapon nato, dili na carnal but mighty through God. Makapuling down na sa stronghold, casting down imagination and every high things that exalted katong mga mapahitason against the knowledge of God. Batok sa kahibalo sa Ginoo, di mo tuo ining mga pulong sa Ginoo kay bright daw kuno. And bringing into captivity in every thought to the obedience. Ang weapon daw kuno sa Ginoo nagdala na og makaptib katong mga disobedience of Christ. Mga dili mutuman kay ang nagwali walay grado, walay nungdan dili mutuman. Mo nang giingon ni Salmista David sa Psalms 91 gani, no? Nga mismo si David nga wala siya na isnir ngadto sa mga gitawag og mga poler. Wa siya nalitag sa mga bright. Wa siya nituo itong mga bright, ang iyang gituhan katong mga propita, mga sacerdote nga, mga gikan sa bukid ba nga niabot niya ba? Gani, ang nag-ingon sa iya, ikaw mahimong hari. Si Samuel or si Juan, ili ba ito katong pari nga, wa siya kaila, niya ginanan siya kan, bataan mo, mahimong hari. Natawa lang si David, pero katungod ang Ginoo, mo na iyang gingon. Nagatudlog yun ang Ginoo. Matod pa niya din nga matod pa niya against the knowledge of God katong mga nibatok sa kahibalo sa Ginoo. Imbis ang Ginoo mo ay naay kahibalo, so pagpag yun. 1 Samuel chapter 2 verse 3. Manang ningon dito si Samuel chapter 2 verse 3, 1 Samuel. Talk no more so exceeding proudly. Let not arrogancy come out to your mouth. For the Lord is a God of knowledge, and by Him action is wit. Action are wit. Bugat sa iya, kanang nagbuhat. Sige lang tagwali, sige gwali niya, way gibuhat. Kunyang sa pagbuhat, ang giwali. Dili man tinuod. Kuan lang ba? Labi na kung magwali, puro love, mercy, wag gani kabalo kung kinsa ang gigugma sa Ginoo. Mercy, God is a mercy God. Wag gani kabalo kung kinsa gikaluyan sa Ginoo. Na ang Ginoo ro may magbuot kung kinsa iyang gustong kaluyan. Kumita na mga yun kanunay, mo nang bulan daw ang tao nga ang Ginoo nagabutan sa iya og pagkamatarong. Kung wa kabutang ipagkamatarong, alaod yun ta, sa unsa pagi nga gibutang sa Ginoo pagkamatarong. Bulan daw ang tao ingon ni Apostol Pablo nga ang tao gayud wala sa iya gibutang ang iyang kasalanan. Kaya nga naman giiris naman. Unya ang pangutana diya, kami ba Ginoo giiris pod? O mana magbasa ta unsa ang pag-iris. Giun sa pag-iris kay ang Ginoo nagtudlog yun, si Jesus Christ mismo nagtudlog yun nga iriso niya ato ang kasalanan. Unya kung di ta kabalo, mo na ang gingon sa Ginoo, the Lord is a God of knowledge
By him action are with, kanang kabugat kung unsa gyud ang imong pagbati sa pagtuo nimo sa pulong. Kinahanglan aksyonon nimo, mao ni giingon sa Ginoo. Daniel chapter 5 verse 24. Kung mo nang basahon, matod pa sa verse 25, and this is the writing that was written, many tickle of her skin. Katong panahon na din nga si Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, naa sa panahon sa Babylonia, ni King Nebuchadnezzar, adunay sa kari dito nga di nagpatuyang lang. Unya niabot ang na dito sa iyang celebration party niya dito sa kortina, adunay nahisulat. Mao ni ang nahisulat and this is the writing that was written. Mao ning sulat nga diin gisulat dito sa, kung ato ning i-summarize tanan dito sa bungbong, nagingon many tickle up sarkin. Say buot pa daw pasabot ana, walay naka-interpret ana kundi si Daniel ra. Nga matod pa niya din sa verse 27 sa Daniel chapter 5 verse 27, tickle thou art with in the balance and art found wanting. Di nato to hisgutan ng mini. Tickle lang matod pa niya. Tickle thou art with, kay kanang mini tinimbang ka ngunit kulang. Kanang mini is tinimbang ka. Tickle thou art with, in thy balance thou art found wanting. Dito gi-interpret tayo ni Daniel nga sa hari kay bao man siya nga siya mo'y nag-interpret sa damgo ni King Nebuchadnezzar, kay siya may ni sunod kong hari nga din gisulatan siya ini, matong gi-interpret kana daw kanang gitawag og tickle thou art with in thy balance. Nakaplagan ka nga kulang ka nga hari. Wala nga pauna sa Ginoo imong pagkahari. Mao bitaw na nga ang Ginoo nagatimbang na siya. Action is with. Ang Revelation chapter 6 verse 5, dunay gi-reveal nga matod pa niya sa verse 5 Revelation, and when he had opened the third seal, I heard the third beast say, come and see, and lo, a black horse, and he that sat on him had a pair of balance in his hands. Adunay gi-reveal dito, siguro naglibog ang mga tao na pag-interpret sa Revelation. Dunay usa ka gitawag gisilyuhan nga din ang nagkita dito is ingon pa ni John D. Bilab nga kabayo. Dunay kabayo sa itong nga kabayo ug ang nagsakay ato nagdala og timbang. Latod pakasulti timbangon jud ta. Kay according to our worksman, sumala man sa ato ang gibuhat. Mao bitaw na iyang giingon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14, the last verse of Ecclesiastes. For the Lord will bring all the works according the secret man or the open man. Kanang sikreto nimo mga buhat kay gi-record man na siya kitang tanan kamo mga Kristohanon, bisan ako gi-record niya nga ako ang gibuhat. Naisulat ni sa basahon sa binuhatan. Doon na may libro dito daw imo pa ni John D. Bilab, the book of life and the book of works. Kunya kung wala ka dito sa book of life, dito ka sa book of works. Kung unsa imong gibuhat, mo nang isulti sa imo o naaman ka dito sa book of works, wa man ka sa book of life. Kaya ang imong binuhatan mao man gud ni. Labi na nga ang prophecy atong una nga ang mga kasimbahanan adunay conspiracy. Kabaw mo sa na conspiracy? Mga kinaiya nga din against di ay sa pulong sa Ginoo, against sa pastor, sige lang paminaw pero against di ay yung anak mo ng conspiracy. Mo na ang black horse nga diin matod pa sa Revelation, timbangon jud ang tao. Kaya nga naman ang meaning sa wanting or gitawag og lack, usara na ingon pa dito sa dictionary, not present or in evidence, expectation, absent. Mo nang wanting kulang, absent na, dili present.
sa ebidensya nga matud pa expectation, wanting, not being up to standard or expectation. Dili standard, abi niyo sa pagpangalagad sa Ginoo, naara ba standard? Di ba nag-isgot na tanang standard itong una? The standard of Zion, kanang standard sa pagpangalagad sa Zion. Wala yang gingon diri sa dictionary, ang one thing, not being up to standard, dili na standard imong pagpangalagad. Matod pa niya diri, one thing is lacking in ability or capacity. Kulang na sa imong abilidad. Wa pa kay ability sa pagsimba, wa ka kabalo sa pagsimba sa Ginoo. Wala ka kabalo sa capacity. Nga unsay capacity diya sa sulod sa simbahan. Pag sakay ra og elevator, pag mapuno ng elevator, di na mudagan. Kay naa man ay capacity. Nakaagi ba mo ana? Mausad na diya sa Ginoo, naay capacity atong pagpangalagad. Mao na ang nakaplagan sa tao o gadto sa hari nga dunay kulang. One thing, mao na meaning ana, say meaning tikel. Mao na ang Hosea chapter 4 verse 6 nag-ingon na ang Ginoo sa mga Israelites, ha? My people are destroyed because lack of knowledge. Gano man? Because they reject knowledge. Ila mag-reject ang knowledge. Kulang na rin sa knowledge. Niundang naman sila. Yan kita. Kita may nagsulti na itong kahibalo. Wala naman itong mga apostoles. Wala naman mga propita. Napa ba yung nagwali about sa knowledge sa Ginoo? Kung sa man ang knowledge diya sa Ginoo, pagkibalo na to sa Ginoo, kabalo na ba mo diya ikid sa Ginoo? Para na pangutan na why Jesus Christ sent in the world. Ano man si Kristo daw gipadala sa kalibutan, bing? Ano man daw? Pagluwas na ito. Mura na inyong nahibawan mo, nang kulang. My people are destroyed because lack of knowledge. Kaya inyong nahibawan, giluwas daw ta. Which is, sa tinuod lang, kuwang ta sa kaibalo. Mo nang gingon dito sa Lucas, nga si Kristo wala lang niani diri aron pagbisita sa mga katawan, aron pagbuhat sa iyang mga saad, aron paglukat sa mga tao, kundili mo ni iyang gingon dinhi, ha. Si Apostol Pablo nag-ingon sa Philippians chapter 2 verse 20. Matod pa ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 2 verse 30. Because for the work of Christ, He was night into death, no regarding His life, to supply your lack of service. Tungod si Kristo, o nagbuhat, nga din, nagungaw na siya ngadto sa kamatayon, patyo na siya, wa siya naguna-una sa iyang kinabuhi, aron lang masuplayan ang atong pagkakulang sa pagpangalagad. Mo nang ningon ni Apostol Pablo. Philippians pagyud na. Mga Philippians ra ba ta? Ika Philippines ba ta? Tungod kay nga naman masuplayan ang atong kulang sa pagpangalagad. Therefore, kulang yun atong pagpangalagad diya sa Ginoo. Mo na si Kristo nagbuhat nga din, nag-ungaw siya sa kamatayon, nga wa siya naghunahuna sa iyang kinabuhi, balagpat yun siya, basta makumpleto lang ang atong pagpangalagad niya. Because we are lack of knowledge, or lack of service, kulang nga itong pagpangalagad sa Ginoo. Wala magbuy knowledge. Sila gani, why knowledge? Yung pa sa Daniel chapter 1 verse 17. May tungod sa mga taong gitigaag knowledge, yung pa ni Daniel chapter 1 verse 17. May sulat ito, as for these poor children, God gave them knowledge and skill in all learning and wisdom, and Daniel had understanding in all vision and dreams. O mo nga. Kining mga anak daw kuno nga upat ra gitigaan mo bitaw nung katong panahon ni Nebukadnezar nga din dunay dekredito nga dunay usa ka tawo nga nagsilos ng Daniel kay si Daniel usama ka kamsilor ni Nebukadnezar. So nagbuhat og balaod. Usa iyang gibuhat nga balaod nga magbuhat og monumento ni King Nebukadnezar, unya dunay takna sa pagsimba nga tanang tao
sa Babylonia muyukbo gyud. Pag yukbo tanan bisag mga Hudiyo, mga Israelite nang yukbo. Pero katong upat ka tao si Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego wala gyud yukbo. Kay ngano man ang Ginoo naghatag kanila og knowledge, skill and learning and wisdom. And Daniel had understanding in all vision and dreams. Moto nga wa gyapon sila makukan. Bisag si Daniel giadto dito sa Den of Lions. Wala yang gingon dinhi. Ang Ginoo ray naghatag og knowledge. Hosea chapter 4 verse 1. Hear the word of the Lord, ye children of Israel, for the Lord hath controversy with the inhabitant of the land, because there is no truth, nor mercy, nor knowledge of God in the law, in the land. Oh. Sila, ningon siya, paminaw kamo nining pulong sa Ginoo, mga anak sa Israel. Kaya ang Ginoo adunay controversy ninyo, diya sa inyong gipuy-an sa yuta, tungod, nangamatod pa niya, wala na'y kamaturan, wala na'y kaluoy, wala na'y knowledge diya sa Ginoo na ng yutaan na. Dawad-an na sila mo nang naipulong dito, the truth departed from Israel. Tinuod lang hangtod karon kinsa man kay nagsulti kamaturan. Kung katong nagsulti nagbasa ini pulong sa Ginoo, mao ni iyang gisulti gyud, mao to nagsulti kamaturan, mao bitaw na ako ning gisulti sa inyo. Unang dili ta magsalig nga din kita Kristohano na wa ta kabalos kamaturan. Di ta ka bato nagpagawasan kay ang official of the truth shall set you free lang. Mao na nga din ang Ginoo is the God of knowledge. Gusto gyud siya og ang tao mahibalo, dili na pwede nga giluwas lang siya, nyawa si kabalo. Sa unsang pagi nga ikaw may giluwas, sa unsang pagi nga giluwas ang tao. Si Job, mo ni gingon ni Job ha, sa tinuod lang. Dili nato ni malas. Job chapter 21, 13, 14 to 15. They spend their days in wealth, and in a moment go down to the grave. Verse 14, therefore they say unto God, depart from us, for we desire not the knowledge of thy ways. Morning giingon jud ni Job. What is the Almighty, that we should serve Him? And what profit should we have if we pray unto Him? Tanawa, kuyawa, no? Di nato ni malalis, maumang gyud ni ang tao. Ang naisulat na. Ang tao daw, nag-spend sa iyong mga adlaw diya sa bahandi. Unya, kalit lang, wato siya sa lugnanan. Therefore, muingon sila, they say unto God, depart from us, palayo na mo Ginoo. For we desire not the knowledge of thy ways. Wala sila nag-desire sa dalan sa Ginoo. Kabaw ba mo sa dalan sa Ginoo? The ways of life. Manang mutuo sila, appointed ang tulay. Ano man, wala man sila nag-desire sa dalan padung sa kinabuhi. Ang ilaha man gi-desire ang dalan, kaya appointed mo, may gingon niya karon sa man nato ni. Tama man gitong gingon mo na, imo ha, appointed ka tulay, kaya nga no, maka nag-desire. Di makagusto mabuhi lang, nga aron makaabot ka sa pagbalik sa Ginoo. Nga bulahan ka itong naabdan. Ningon ganyan, sample ni Jesus Christ ha, bulahan ang sulugoon, nga sa iyahang pagbalik sa iyang agalon, maabtan siya, nagabuhat. Kaya kung patay na, nagabuhat pa rin siya. O bitaw na nga usay, ang tao bang wala siya nagunahuna bang kani, maura na. Labaw pamingon sila, what is the Almighty? Unsa man ang Almighty? Unsa man ang makagagahong nga Dios? Unsa man din na? That we should serve Him. Anong mga lagad mata niya? And what profit should we have? Unsa may ato makabot ana? If we pray unto Him, kung mag-ampo ta niya. Okay, di makamuto nga doon nag-trouble. Nga ang tao gani na tao sa taguang kan full of trouble. O gusto kag trouble, kapaitan ng trouble, gibaliwala lang siguro na imyo na ka ng trouble. Na imyo na ka, nga naman.
gituklo na ka sa Ginoo nga di kanang true para nimo is your life. Anad na ka, pero wa ka kabalo ang si bayad ana. Kung sa dangatan nimo ana. Mao bitaw usay ang tao walay knowledge, malaglag. Kung sa daw makuha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang Malakay chapter 3, kung basahon na nimo 14, 15, 18, ako lang i-summarize ninyo ha. Kung sa daw makuha na ito mangalagad sa Ginoo nga, ang pagpangalagad sa Ginoo is morning man. Kung mangalagad ka na sa Ginoo gani morning, blessed at the morn, for they will be comforted, or they shall be comforted. Kung dili ka nag-morn, kanang mga nangalagad sa Ginoo is morning yun na. Mo bitaw ninyo sa ni Solomon, mas maayo pang wadto ka dito sa balay sa lamay kaysa pista.